Mga unta ninyo ang sudan palilya binutang itlog lami kay ni sustansyado. Napoy sabaw sa utan sayuti, udlot sa sayuti og palilya og talong og lutya. Ano mong sukuan karon? Yummy kayong sabaw. May mga utanon karon. Mo ni among mga utan. Sa gikan na ni sa among lagwirta. Tanom kong sayuti kay may na lang na makuha. Pod saging. Lakatan, saging lakatan. Kami kayo prutas with gulay. Naglasa-lasa ang sabaw. Palaya. Talong. Ini mo mga gulayon. Sayote. Lami kayo. Naluto na. Bye-bye. Thank you for watching. Lami ka mong gulay.